2, 3, come on! Sumayong buntag na sa dinutanan guys ha. Lain nga Domingo ug lain nga adlaw na sa atong pagahisgutan karon. Sa dili pa na natong sugdan kini natong hugna, palihog ko sa pagsuporta kanamo sa among YouTube channel. Ug ipakita ang inyong pagsuporta nini pinaagi sa pag-subscribe. Ug ayaw kalimot sa pag-pislit sa atong notification bell para update mo permis sa among mga videos. Karon guys, ato karong ipay-remind sa mga kabatanunan karon yung mga litawag nato nga mga millennials. So mga higala, ato karong hisgutan ang mga tuma ug mga simple o common nga mga butang ug mga buhat nga nakalimtan na karon sa atong mga kabatanunan. So dili na ta maglangay ato kaning sugnan ang unang una. So, lights, camera, action! Ito ka naman ko eh. Teka na panig mong chat. Hi, I like you. Oh. Kaan na ako. Matulog na ako eh. Asa man day ka day? Stop! Stop! Stop na, stop! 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 Salamin! Hoy! Stop! Stop! I'm so hungry. Gutuman na ako eh. Kaon ako eh. Yo! Nice! Nice! Excuse me? That's not your place. NANI?! Excuse me? Sumaw to guys no? Sumaw to ang mga new generation karon. So mostly, kabantay mo, wala na kayo na practice nila ang maayong pamatasan. So subo kayo pamalandungon nga wala na nila na practice ang atong good moral and right conduct. Hindi totoo yan. Bola lang yan. Kuya unsa din ang good moral and right conduct? Good moral and right conduct kung ganang maayong pamatasan mo. Paano masabi? Kawawa na kayo. Sana kayo. Hindi po. Hindi mo na makikita sa sarili yung pangangatawan ng tao, sa mukha ng tao. Magaling kang kupal ka! So karon guys, ato na sa discote karon ang mga old
sunod generation. So atong ipakita karon ug atong ibalik sa una. O mabalik taron sa karaang panahon. So atong ikumpara kung unsa ni pangbuhat sa mga karaang matan-on sa una. So lights, camera, action. Dukaan na na ako eh. Mas na dairong orasa. Ay, alas 10 naman dayo eh. Tingkatug naman. Maudi eh. Tingkatug naman dairong orasa. Alas 10. Mag-pray na usta ko ba para makatulog na ko. In the name of the Father, the Son, the Holy Spirit. Amen. As I end this day, I ask with shepherd that you go before me in all that I will do this coming week. Grant me and my loved ones, the whole world, a peaceful night and a restful sleep. I pray to you, Mother, and my mother too, our beloved Mother. Beloved Mother, keep us under the mantle of your protection. Bless us with your Son, that we may always love and follow him, to bring hope and healing to our world in this time of crisis. Intercede for us for all our needs. I make this prayer with all through you. May your Son and our Father continue to be gracious to us. Amen. In the name of the Father, the Son, the Holy Spirit. Amen. Mama, ito na ako makit. Nagpaabot na ako mga kauban. Sige. Sa gawas. Bye. Uli dayon ha, ay pag akong gabi. Okay, salamat ma. Ito na ako, babe. Bye-bye, ma. Amping. I'm so hungry, very hungry. In the name of the Father, the Son, the Holy Spirit. Amen. O God, gratitude for this food which I have received by your grace. Let me offer this meal at your holy feet. Let me fill with divine energy from this meal. Amen. In the name of the Father, the Son, the Holy Spirit. Amen. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. Dear Lord, I beg you, grant me a good trip and a peaceful day. Let I have your holy angel as escort to arrive at the end of my journey. In safety, Lord, speak as I prepare myself for the start of my trip. Along the way, be my consolation. In the heat of noonday sun, be my shade. And surround me with your protection. When I am weary, be companion in a time of danger, be my protection. Be my guide that I reach the end of my journey, and eventually return to my home without misfortune. Amen. In the name of the Father, the Son, the Holy Spirit. Amen.
to guys, no? So nakita niyo ang salida, o nakita niyo ang mga karaang mga batanon sa una. So naka-differentiate na mo no, nakakumpara na mo sa gid sa una ug karon. So karon nalipay ko kay nakat-on wala mo nakutlo nga pagtulunan ba. Naot nga naka-learn mo nako, o naka-learn mo sa among video. So sunod guys, magpagawa sa maayo na sa mga pagtulunan. So para makita mo sa mga latest nga video, subscribe dayon mo. Asterismo TV ba? Click ra na yung notification bell. Sa'yo na gano'n. Nauna no? Nanginaot ko nga may nakutlo ka mo nga mga pagtulunan. Nanginaot ko nga katong lima o mga simple o komun nga mga buhat. May balikunta nato karon nga henerasyon. Kay tungod ni ini, kahimutan kita sa Ginoo. Sa dili pa nato ni tapuson kining atong hugda. Binlan ko kamo sa panunihon nga ginaingon. Na no matter how educated, talented, rich or cool you believe you are, how you treat people ultimately tells all. Integrity is everything. Dahil sa mga kaigsunan, good manners will open doors that the best education cannot. So, salamat at mayong buntag. Higala.